makigsuonan ko dyan ni Kristo, gipahimangnuan kita nining atong panagtigom karon sa balaang kasulatan, mahitungod sa umaabot ng mga katalagman o mga kalisdanan nga magpaila ka na to, magpasidaan ka na to sa mga kaulahiang butang, last things. Unsa man ni mga last things nga kasagaran ato kalimtan. Mahinumdo man gayon ta ato dang idispatsar kadi taganahan magunahuna. Sakto. Death, judgment, the glory of heaven and eternal damnation. Makigsuunan, the prophetic apocalyptic language of the Lord is not meant to evoke dread, but to inspire faithful believers, struggling disciples, to become marathoners, not sprinters, in the race of life. Unsa gani kalahian sa marathoner o sprinter? O ang sprinter, pinaspasay pero short distance. Okay? Ang mga marathoner, prepared na sila to run long races. Dili ni daogon sa pinaspasay ang kaluwasan, matod pas ginoon itong ebanghelyo karon, daogon sa lahutay. Please find time to pray over the second letter of Timothy, chapter 4, verses 1 to 8. 2 Timothy 4, 1 to 8. Makigsuunan, ang mga makalilisa nga panagna nga atong nadungog, naghagit lamang ka nato, nga sukad karon, sugdan na nato, to count the cost of discipleship. Nganuman, wala gayo diha sa kasulatan nga ang Ginoo misaad, nga ang kinabuhi sa mga musunod kaniya hayahay o haruhay. Naaba? Wala. Gani, giingon gud siya, kinsa katong gusto musunod ka nako, magpasan sa ilang cross matag adlaw daily o musunod ka nako. Kana mo'y sigurado niyang saad nga naatay pasanon. So, mas maayo tingali nga sugda na ito karon atong kalkulohon. Let's count the cost of discipleship. Haron atong matimbang-timbang asa ang atong kulang o makapangandam ta aron kita makalahutay. Hinumdum mo sa laing bahin sa kasulatan nga mahimong katawanan ang magtukod og tore nga magsugod niya di niya mahuman. Mahimong alaot ang usa ka hari nga magbatok sa usa ka hari nga ang iyahang army gamay ra ikumparar sa army sa pikas. Let's count the cost of discipleship para nako mauni main message sa makalilisang nga panagna sa Ginoo. So kuhahi kini sa gitudlo o giduso sa kanang gitawag na tog prosperity gospel o political correctness. Unsa mo ni mga mananapa, prosperity gospel. Kana ganing ilahang palay, ilahang i-dilute ang ebanghelyo. Haron ang mga tao, muhatag, mo maningkamot o suporta sa kalihukan, o niya in return sa aran sila nga mahimo silang prosperous in this life. Di kaysa maghisgot anang cross, di kaysa maghisgot anang pag-antos. Ang ilaha, tithing ta, tithing, tithing, aron mabulahan me, niya kamupod na bulahan in the process. Prosperity gospel. Niya, political correctness. Kana ganing telling people what they want to hear instead of telling them what they need to hear. Haron way masilo, aron way masakitan. Happy ang tanan. Mauna siya, political correctness. Supak nining duha, kita gihagit sa tuong panagtigom karon nga ang matuod nga pagpuyo o pagsangyaw sa mithi sa ebanghelyo will never in any way magpalapsaw, mupalayaw sa duha kabutang. Una, sound doctrine. Number two, strict discipline sa simbahan. Kana,
di gyud ta mo compromise mayon tangpunga mahitungod sa pagtulunan sa ato ang simbahan. Makigsuonan, kung ato ning buhaton kasagaran mo resulta gayud kini sa atong pagantos. Kaning gisgutan sa ebanghelyo karon. Lutoson, ibitreta sa mga maltos kinabuhi, mo ni resulta kung ato kining buhaton. Nganuman, tungod kay naamang gyoy dili muuyon. Naamang gyoy mo supak sa pamaagi sa ebanghelyo. Unya kay supak man sila, putob sa mahimo ang tanan nga nagpatunhay ni ini, ilaha sa Diyod nga supakon, haromatuman ang ilaha. Tanaw guta social media makaigsuunan, tanawan ni mga famous people, rich people, popular people, they are saying things nga sayon sa konsensya sa mga tao. Pero in the long run, makadaot sa kalag sa mga tao. Ambot nakabasa na ba mo nining komentaryo sa usa ka artista? Ambot ning artista ha, pagpanghatag sa Ginoo sa kinadman, ambot di ini siya absent matingali? Matud pa niya ay, abortion is another name for mercy. Ilabi na sa mga babae nga di pa andam mga anak. Alang sa mga babae nga supak sa ilang kabubuton ang pagmabdos. Abortion is another name for mercy. Wow, nindot paminaw na eh. Kanindot paminaw na na. Labi na you are into abortion o pag kanindot consoling. See? Abortion is another name for mercy. These are the enemies of the gospel. And these people are well placed in society today. Very influential. And unsay may tabo sa mga maningkamot nga musupak nining maong sayop nga mga pagtulunan. Careful. Wa pa kay mauso din eh, pero mabot ang panahon, we get canceled. We get canceled. Mauna'y dangatan unya nato. Makaigsuunan, di ta mabalaka kung muabot na, nga naman, gipasaligan ta sa Ginoo, nga ang mga okasyon sa kalisdanan o pagpanglutos unya sa mga tao nga naningkamot paghimaya sa Dios, mamahimong okasyon sa paghimaya kaniya. Hinumbunom no sa ato ang great John Paul II sa dihang there was an assassination attempt kaniya. Unsay gibuhat niya paghuman nga naluwas na siya sa bungaw sa kamatayon. Iyang giduaw ang iyang would-be assassin o iyahang gipasaylo. Perting impacto sa tibuok kalibutan bisan sa mga walay pagtuo. Nahimong okasyon sa pagsangyaw ang usa ka deadly, otherwise deadly situation. Mao ka na gisaad sa Ginoo nato. Kana kung magpabilintang matinud-anon kaniya. Hatagan kita sa Dios makaigsuonan sa grasya. Aron malahutay kita sa pagpatunhay nining tulo ka butang nga lisod kaayo ipatunhay nining ato ang kalibutan karon. Una, God before all else. Sayo na itudlo lisod. Kaya ang Ginoo karon for emergency use only naman lang. Pero gihagita muna ito ipatunay, God before all else. Number two, spiritual matters over material concerns. Lisod po na karong panahon na. Kaya ang mga tao magpasulabi magipagtanaw sa ilang temporal needs. Kanya ihikli na lang sa daplin. Last na gina ang mga spiritual needs. Ikatulo, nga angay na itong ipatunhay kutob sa mahimo, nga digid na ito palayaon. Lisod po ni, faith above reason. Mangita magyutag empirical proof about certain things. Ni ang Ginoo nga hagit man kanato nga we make a leap of faith. Mutuo bisag wala makakita. Muhangop bisag wala pa kaayo makasabot. Makigsuonan sa atong pagpangandam aron takupo nato ang another liturgical calendar sa simbahan.
atong isilse sa atong alipatakan, dili importante ang pagtino unsay umaabot nga mga butang. It's not important. Alang nako, ang importante mauni nga makahibaluta og nasayod ta og kumbinsido ta kinsa ang nag-andam sa atong ugma damlag. Niya kaya sayod man ta nga ang Ginoo mo nagatiman ini, ato kining itugyan kaniya. Let's not worry about tomorrow in such a manner that we end up losing the joy of today. Inikalawat na to, atuhang yun ang Ginoo, Ginoo, ikaw man gayod ang sinugdan o ang katapusan. Tabangi kami sa pagkaamgo nga tinuod maayo nga mangandam gayod sa ugma damlag, sa kaugmaon. Insakto na Ginoo, kay pagpakita man sad na nga kami mibulig sa imong grasya, sa presensya, sa espiritu sa imong anak, dinhi sa kalibutan. Apan, na ay mga butang Ginoo nga dili gyud namo matino, mga butang beyond our control. Mahitungod din ay mga butang nga Ginoo, makatunon ta kami sa pagsalig kanimo. Amen.